pati klaro nga linyahanay sa babaw, no? Amo nga pati sa dalam affected mga kabyanan. Gay mga sa atin nga pagpalagad ang diyang Grand Bakiro. Sa pag-open naman kang Grand Bakiro, mga pilarang kata permatiban tahinyo kay ginpanami sandig sa atin na baton nga information, ginpanami ang Grand Bakiro. So amo diyang mangin manami nga tourist destination sa norte nga bahin kang probinsya ng Antique. Mga ang Grand Bakiro, may sa bukid na kamo nga bahin ang tunan, may sa baybay, may Mararison Island, no? Bantahi ang pag-open kang Grand Bakiro. Kay mao sa aton banawa pangaragad ang diyang si Mayor Bibong Baladahay kang Banawa Karawaan, ginatutukan gid ang tanang nga health concern. Gay maman sa pagbalagad ta si Mayor Dere Nicor kag ABC President Bobby Nicor Oswag Barbasinyo, si SB Rami ni Cesario sa Barbasa sa Gyapon, may pagurikid-gid sana mga constituents. Si Papa Mike Felber Medina, si Papa Mike ba rayo pagayam-yam kag mabinuligan klase taho di si Papa Mike. Aura gid problema si Papa Mike Felber Medina, mabinugnohon ara nga klase ka SB member. Imausan ni SB member Bibok Waldin Lim ang masunod ni Mayor Gurudya ka Banwa Katibyaw, Bibok Waldin Lim tagiyat Katibyaw Bakery, gabriga tinapay hari ka sa kajak sa Burusugit ang Tibyaw Bakery. Kagbukas ba dyan ang Tibyaw Construction and Supply, kung magbakal ka mo materialis sa construction, ragyan sa Banwa kang Tibyaw. Amuman ang Omni ragya sa Kulase. Ang Kulase, dyan ang Omni na dyan ang Omni. Gabriga tanan nga hardware items, materialis sa construction. Kung nagapobra ka mo kang balay nyo, barato, banga nag-stocks na, direct tagid, halin sa may Metro Manila. Amuman kung magbakal ka mo pinta, diyan ka mo tanaban no, bakal sa sa Julius Paint Trading. Mga di kalidad klase pinta ba no, ang mabakal diyan kag si Migo Julius, mga kabyanan, si Migo Julius naga timplarya kang pinta nga mabuol gid ang inyo nga gusto nga kolor. Alas 8:23 sa atin Banwa nga pagpangalagad. Nagsaka rin sa 52. 52. Good morning po, Sir Roming. God bless. From Marisol, Badol, Kilyo. 52 ang ginatali, confirmed na patay. Bangod sa paglapaw kang C-130 plane, lolan ang rapid sa Sanggatos ka mga bag-o nga graduate kang Army, Philippine Army. Mostly bag-o to na graduate kung bag-o ka graduate dyan pa Banwa ang prinsipyo, dyan ang gahara-haray, dyan ang stamina, dyan ang gahara-hara, sa gira galing tayo ura gira Banwa nagkaramat tayo na bangod sa crash sa eroplano. Amogid man dyan Banwa kung bag-o ka graduate, ihisalang ka kung sa military, isalang ka sa mga lugar, sa daran ka sa Tawi-Tawi, daran ka sa Sulo, no? Sa mga may nag-exist lang nga grupo nga mga bandido. Kung bago ka graduate, natural lagi na Banwa nga daran ka sa Sulo, sa Basilan, sa Tawi-Tawi, or diin isabakaw nga gira. Ang dyan mga bataan pa nga mga miyembro rin kang Philippine Army. Apang it's sad to say na wala pa Banwa makalabot handa sa lugar nga kung sain sanda i-assign, nautod ang anda Banwa nga kabuhi bangod sa plane crash. Ang investigasyon ura pa ginaterek, ginasagap ang detalye kang flight sa black box kang eroplano kay nasunog to.
Nasunog na plano mo, buli narlabilin. Ha? Nautod pa. Kay amoto ang makahambal, makatao, kagiya, kag ideya, kag hibalo sa aton mga investigador kung ano banwa ang kausa kang nasambit nga aksidente. Ha? Kay kung kita lang mag-analyze, wala banwa kalapag gid sa runway mo. Ha? Lumapaw ang analanding. Ha? Lumapaw ang landing kang eroplano. Ha? Diin tumapa rigto sa unahan. Kag naglapaw, tumubusok to sunahan. Kag lumupok. Ha? 52 na karon ang confirm nga napatay. Ti ang diyang mga bago training, mga kabyanan, ha? Dapat maumpisaran sanda once nga makaabot sanda. This is their first assignment sa Sulu. Ha? Tidak ano timo nga antos, mga kabyanan, ano timo nga antos, agaday makaserbisyo sa pungsod. Ha? Ano na? Ano nawagan na? Ha? Ano nawagan? Sige, sige. Sige. Ano jam nawagan raw? Sige, perawagan tala karon. Sige, karon lang papadan. Ha? Thank you, ha? Sige, sir. Thank you. Karon lang. Magwa ko karon. Sige. Mga pinalangggata pramati. Ha? Gahineres gan ba naman nga mag-serbisyo sa mga tagpramati sa mga Pilipino ang diyang mga bago graduate. Ha? Ang ibajak dati. Ha? Kung nagpili man kang mangin army, man mo kung mag-army ka banwa, manan mo gid nga gira banwa yung magtunan mo, kumbatan kaway nga in nature, no? Combat in nature ang obrada, latas sa bukid, lauton terorista, lauton ang mga NPA. Ha? Samtang banwang nagapakigbatos dan di naman mamanan. Nobody can predict migo sa kabala kag napatay. Ang natabo to ay giti diyan mo masukol ang anda training kung paano naman dipinsahan kagulingan ang daman. No? Baga ginahanas na kadya to be kang strategiya kung paano makig-away. Paano makig-away. Ang aktual na tiniruhay blaba gidbanwao. Makig-away sa kontra. Samtang nagapakig-away ka sa kontra, tanan nga bagay mo para hindi ka mamigo kabala kang kontra. So rigyan masipal kung ano gin training nanda i-apply nanda sa actual nga gira. Ha? Timan anda dya kan nga training pasanda nga amo dya ang obrahon da. Ha? Amo dya ang obrahon da mga kabyanan. Ha? Nga oldo nga sarada tanama dipinsahan kulingan da, hindi naman gani mapaktan nga maigos ak bala ka mapatay man. But they will going to use para kananda ang anda training. Yan tisanda jaman wa nga mag-graduate dom dumabla nga may kamangay sa lauparan samtang ginabakbakan ka katingwa ka manago agad hindi ka maigo at the same time makaigo timo kun ikaw magbira sa kontra na. Pero natabo abaw helpless, defenseless ang natabo kananda kay wala sa aktual nga gira. Hindi kag wala gid ka dipinsa manwa sanda nga kaugalingan. Sige be, paano mo dipinsahan kulingan mo kung ang nasakyan mo nagtibusok? Ha? Kaluluoy mga kabyanan. Isang iglap lang nadura anda kabuhi. Uy gisan na nagdamdam a matter of seconds. Ha?
Wa gisandar ti danom dahon banwa nga pag siguro ka istorya pasanda sa salad ka nga eroplano to igo burway lumupo patay sanda ay ti sumunog banwang may iban on the spot na patay. Kay pag tibusok nag-igram nasunog ang nasambit nga eroplano. Masakit di banwang nga kamotoran. Masakit nga motoran. Kung baga daw ginhatid lang bangod sa obra mo daw ginhatid lang imo kabuhi sa sulo. Amo diyang konta nga preparahan ta kuno ngaten nga kabuhi. Dapat adlaw-adlaw prepared ta kay wara ti makahibalo. Sa rumaan karon patay kaw. Na? Makabihanan. Amo diyang kuon kang Ginoo. Dapat magpreparar ka mo. Ang preparahan nyo ang inyong kaluwasan. Kay nobody, bisan sin-o dyan, wala ti makapredict kung ano matabo nimo karon suruman. Ang oras alas 8:32. Mga kabiyan gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule. Amo dyan ginapabugal gid ni Lolo Tasyo mga kabiyan. Na kung magtumar kuno kang Evergreen Herbal Capsule, gataas sa sistemsya na kag naga nami immune system na murang hindi dayon matapikan kang mga kagaw kag kung may kagaw man bakit immune system na murang importante kag ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan may supplementran nga ang mga vitamins bala nga kinahanglanon kang different parts of your body dugangan na kay kung kulang mga vitamins ang kinahanglanon bikang amor nga part kalawas mo, hindi na makapangsyon makbayad. Di kon buta ra ka supplement, bangad ginadugangan kang Evergreen Herbal Capsule, hindi gid ka mo magbalatian. Kag amo man, kung ang tanan nga sobras lawas problema nyo, ginabuhinan na. Agad hindi man kamo masakit. Bakal kamo gid ka Evergreen Herbal Capsule, no? Sa mga tagparamatita, bakal kamugid kang Evergreen Herbal Capsule. Kanya nga tagururan naman, ang problema nyo lanag, katel, sakit bosong, trangkaso, ubo, ay. Tiya mo yung gidya kampiyon nga bulan kang Roming Antonios Miracle Well. Krake lang ga presentar nga, bow, kadadlaw may gapresentar kanakan nga Ming. Ang katel tok bata ko ang katel lakon ayad ron. Gusto ta ura ti katlen nga mga antikin news mga kabianan sa kadlaw. Kon katel lang tana kon katel. Lain naman pinsan ang ibag diya mga kabianan karon. Kon katel lang tana pagambalan, depende sa kung ano nga klase ka katel. Oyon gidya ka Roming Antonios Miracle Well gamara kag nagakiyam bisan pilas kagat ka sapat-sapat tanan-tanan katubo sa lawas kaya banwa pakaperson. Kita nyo may nagatestimony kani diya nga nagbanag kahig na raker nga klinika ana nagtunan raker nga doktor nga banag alis paan hasta sa dapadapa mo. Why kita nagpakupos? Pero amo to binanyos na. Kupos. Tagabal drama. Si Mr. Aguilar sa unahan ko ospital ng balay. Ginbidiwan ko pa to. Kang tanan-tanan nga gatubo, bukol, ubos kupos. Sinuro man kapo nagambal to. Dawra ko ginamain mga gahambal nga. May nagamit ko no, amor nagamit ka na ba na nagkupos ko no ang bukol sa likod na. Mga kabiyanan. Kag may dyan nga nakamat-amat naman kuno panaw. Arik yan sa rasasan. Ang kuonin ng Mercy nga Gonzales. Dyan sa rasasan, sir, may dyan ko na nga daw gudlay magpanaw. Kadyata na, ay ginabulong na sa diabetes na. Ay diabetic, may mura naman news na. Ganami, irtlet manaw na. Sa mga na-stroke bla. Si nistorya ko sa awa na si
si Ronnie Udikpa sa Valderrama, Antique, Deputy Chief of Police sa Valderrama Police Station. Ang lima na hindi may na stroke, gatanos lang mo. Ang Ruming Antonius Miracle-Owel, amo man lang ang ana ginabanyo siya. Kadya ga amor niya lima na, ga humlad cross open rin. Amo niya nami ang paggamit kang ginagamitan kang mga na-stroke bla. Ha? Mga kabiyanan. Dumdumab lang ang mga bulong dagling nga ginarisita ng dagda ko sa doktor, sobra kraka. Ha? Pero daw may dyan nag-aalibyo, no? Ang efikasy daw ay gid. Ginadara lang ni siya exercise. Pero nagatestimonya nga sa Ruming Antonius Miracle-Owel, nagahulag-hulag anda nga mga tuhod, kahig, alima, nga gauntay na unang na stroke. No? Di ba idok Pilipinas sa may Malabor Tibiao? Na stroke man niya. Amo man lang dyan ginagamit na. Makakuha para patay para kang virus sa lawas. Kita nyo, positive mo sa COVID, damo dyan permi imnon nyo. Samtang dyan palang kamo sa primero nga stage, mga kabinan, hayahay ang buhay, hindi mo hospital. Amo dyan kay epektibo, raka katisting, ayan, mga kabiyanan. Gaymaw sa atin ba mga pagpangalagad ang si partner Johnny Diaz dyan sa Ililong, musta ka pre? Daw nakagamit man niya ka Miracle-Owel ta mo. Ay kato daw parang luya lawas na ginaubo, ginagatig ubo bla. Gatrangkaso. Tikon ko basi kuno dakpan ka COVID ko ma-hospital ka. Pinadaraan ko to ka kwan. Apat kang kuksakto may adreman hambal na tlan sa programa na. Hamo dyan mga pirangga nga mga tag para mati. Gagamit rin ng pirata ka imaw sa media to sa Iloilo City. Ang oras sa ating pagparagad alas 8:38. Mga pirangga nga mga tag para mati. Diyang akusasyon ni Manny Pacquiao. Bago naman nga kuno ang DOH nagpamakal kang mga bulong. Ang iba dali na lang ma-expire. Actually sa baklanay kang bulong, wala itong problema sa pagbakal. Kung ang isyo kung dali na lang ma-expire, ang isyo na yan tanakra is not graft and corruption. Natural kung magbakal ka kabulong, mga kamayanan, hindi ka kara magbakal nga terak mo ang expiration date. Kung nagbakal mga gobyerno kabulong, kag dali na lang expire, kag dyan pa sa anda custody, no? Hura pa nanda ma-reach out ang dapat dadapatan. Siguro, bakanti siyora about graft and corruption, ang kakuri dat na mag-vaccinize, kay manti, ora na ginahingagaw, ma-implement, matagtag, mapangturok, kung ano rin ang mga bulong, ay ura man ma-specify, sa mga ura na ma-reach out, ang dapat natawan. Di na nga paanaw ang oras. So, it questions sa implementation nga kakuri siguro. Kaya ang example diya kanak may bulong kamo. Natural kung magbakala ka bulong, tanakan mo expiration date na. Tibuhay pa man. May dyan kita nga ginabutang bala nga mga bulong sa balaita. Nga nag-abot lang ang expiration date na wala ta pa maubos consume. Because nga ti ura taman pirmi ginagamit. Kay ti ura man taga suprer kang ginabatyag ta. Adlaw-adlaw para lang magamit ri. That's why nagalabot sa punto nga nabutan ng expiration date na waay pa natin maubos consume. Pero bakit na ti isyo nga nagbakal ng gobyerno kang bulong nga dali na lang expire.
Siguro buhay rin naging bakal man, galing ang implementation, amo ang kuri. Kaya ang isyo ni Manny Pacquiao, ha? Dahil nakagawa blang dalit na lang expire, baklan gobyerno. Ha? Di bla? Daway tilajik mga kabyanan bla. Hambalan na kuri implementasyon. That's why nga dyan gyapon banwa ang mga bulong na karako sa sa DOH na tikanugon blan punto takanugon gid man tuod yung bulong nga wara ta panagtag ha sa mga local government kani unit ha bagay hilas lang reach out ang mga tao sa kada barangay hindi kani banwa ubos riya panagtag ha kung mag-abot na ganit banwang expiration date na ti panutdan naman kag panglubong na panglubong lamang kang pangtutdan tinabutang expiration date na still unconsumed ha wala magamit ang nasambitan nga mga bulong bisan sa local government units lang ganin natin sa karaka kang bulong nga ginpamakal gobyerno konta daw ka anugon ay ginapanglubong lang nabutang expiration wara na tao wara nagamit kang tao mga kabyanan ha amura so ang balbalon tanan naman ni Pacquiao ang DOH about sa makure nga implementasyon kang programa nanda ha kay kung may program ang gobyerno, ang DOH nga, pakigbatuan ang amudya nga pandemya, pakigbatuan ang amudya nga pamalatian, o di porchi sa nakbulok, ha? Huwag nanda ma-distribute, ha? Mga kabyanan, huwag nanda ma-distribute, kag huwag nanda na-distribute man, galing kore ang implementasyon. Ang kohon nga DOH kay Manny Pacquiao, ura tamo na makal ka bulong expired nga pagbakal pala expired no ha huwag tamo na makal ganin hindi na daman mako pero kita mag-analyze amorya ganin hindi mako ka DOH nga ti kuri kami mong murang nabutan ka expiration date ang oras sa pagpalagan alas 8:43 kay mao si SB member Boy Alarcon mabinuligan mabuot kag gusto na may kasulayan ang pangginawitar sa banwa ka Kulasi gay maman ang diyang si SB Mami Pilar Alosilha gusto na gid mapasar ang mga nami nga mga ordinansa sa banwa ka Kulasi kang tandas na maghimo na gid man ka ordinance si Mami Pilar kag limag kang kababayanan sa Sangguniang Bayan. Kag si SB July di makutak. Si SB July di makutak. Mga abyan, sa ano oras uguan mo dya, dasig dya magpati, basta sa serbisyo publiko. Gay man ang Sign Race Advertising Incorporated ni Tol Binja Polinar. No? Ni Tol Binja Polinar. Kung tanan nga printing materials ang inyo kinanglan agto kamo sa may Sign Race Advertising Incorporated dyan sa Sentro Poblasyon Kulasi Antique na kag amuman mga kabyanan kay mouse pagpalaganta ang Mills and Paul Internet Cafe ang Mills and Paul Internet Cafe mga kabyanan photocopy encoding scanning laminate abay ang magpa-ID agto nilang si Alan Alpas Aurelio sa Mills and Paul Internet Cafe. Tumandak Marketing, ang Tumandak Marketing mga kabyanan sa Sentro Norte nagabaligya tarang nga masineres kag generators gamit sa pangumakag pangisda kompleto ganyan ginabaligya. Mr. and Mrs. Lunibik Picasso amo ang tag iya mga kabyanan na teko ni diyan kamo agtugid sa Mills lang sa Tumandak
marketing. Sige. Mga kabyanan, gay man sa aton nga pagpangalagad, Gimartibal lechon manok and concrete products tanan nga lamisa nga simento, bangko nga simento, kag lechon manok, barbecue kag limpo diyan sa punta tulay. Kung magpasibasti ka mga direksyon, hantis kang tulay gid mismo, no? Na ang ni si Jeffrey Martinez Balben. Kung bisikleta tanak nang lanyo agtuni nyo bla ang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop na pamtang dyan sa Lamputang Colase Antique, Barangay Lamputang Colase Antique. Mga kabyanan, ang Ilas Bike Shop, dyan mamabakal ang mga spare parts ng inyong mga bisikleta. May bagsak presyo na dyan, pwede ka mo pa makaayo, no? Okay. Ang Nels Construction Supply sa Barangay Biri, Barbasa Antique, nagabaligya sand and gravel, mixed sand, fine sand, 3/4 gravel, GI bowlers, proprietor, ginapragyan ni Aniel Dakila. Tawgi lang sa cellphone number 09265177-453. Na, amo dya. Magbakal mo baras bla. May panawagan ta si Emilio F. Castillo Jr. o kung kilala kay Oroy, napatay kang June 26. Pagalubang sa July 8 sa Huwebes, alas 2 sa hapon, no? Alas 2 sa hapon, makabilan, ang nagpanawagan Joe Castillo, kag ang pamilya, si Oroy or Emilio Castillo Jr. napatay, kag lubang na sa July 8, alas 2 sa hapon. Ginapamaan mga kakilala. Mga kabyanan, balik ta sa atin nga pangalagan. No, balik ta sa atin nga palatuntunan. Ang koon kang DOH, ang beta, ang alpha variant, ang UK variant, may jaraman kita sa Pilipinas. Kang COVID, ang beta variant o kung African variant, may dyan naman kuno kita sa Pilipinas. Makabyanan, ang diyang lain-lain nga variant, amo naman niyang problema. Kay, ang ginapamangkot, kung may lain nga mutation, nga natabo, kaya bala dya kang available ta karon kag gina-inject nga mga vaccine. Ti ang ginakangawaan pagkakaroon bla kung makasalad sa pungsod Pilipinas ang diyang Delta variant, ang diyang halin sa India. Dito sa may Indonesia, nagakakaso sa natubanwa katag 25,000 sa adlaw. Tag 25,000 ang nagakadutkan kang jang Delta variant. Gakubusan sa dato kang mga oxygen ron. Kabiyanan. Kay manti kung COVID positive ka kag sa ospital ka kinanglan ni oxygen kagid. Kay ti respiratory system amo banwa ang ginaatake kang jang COVID virus. Ginahapo kablato. So kinanglan i-oxygen kagid na yang oxygen ataman banwa kakulang rin sa Indonesia. Tangatan nagya after kita nga dapat mabantayan. Kay kung sumalod sa Pilipinas, bahal naman nga problema noy. Ora takmaan kun maayad ya mga kabyanan kang available ta karon nga vaccine, especially ang diyang sa Sinovac. Dali lang sino na duraan kang ID, ano dyan hindi makita dyan ID yaw. Sino ngaran na karan, i-chat ba na yung ang ngaran na. Babae dyan nakita, kapon, tos nakita, kuno nikgawad sa lipata. Nikgawad de la Cruz. Mga pinarangga kata pramati. Konsin o naduraan ka ID, nahalat ko pa ang ngaran na.
Ha? Si Maricel Coloma de la Cruz, no? Ang imo ID bulato sa balay ni Kagawad de la Cruz sa Lipata. Wala rin ka ti inugang i-chat. At sige, thank you ha sa information, no? Now, mga kabyanan, ha? Amo dya karon ang ginakangaw anta kung sumunod ang Delta variant. Ha? Mga kabyanan sa atin kanyang pungsod. Man mo may lain-lain nga variant dya kay samtang nagasaylo-saylo ang COVID sa iba nga mga rasa kang tao, lain nga mutation nagakatabo. Parehas ta nga virus galing nagamutate ang karakter lain. Mga kabyanan, diyan paginahay, diyan ay may nagreklamo natin kahapon. Kag amo naman ng isyo. Daw pinig-sire lang katabo. Nga may iba kunong empleyado ka provincial government, mga kabyanan, may iba, amo ganyan hindi, anta mga Duterte, pero ti ginatestingan ko, no? Ginatestingan, ginagumentaran, tang ni Duterte, ano dyan, hangamba na bala kong isa, wara ginti back up nga legalidad, ti konta na abogado man dyan, ang mga imposition na ka mga party sa health protocol, hindi pwede tumanan, bisan ang Department of Justice kakuon, waay back up nga legalidad. Di, dagwa na, ang pronouncement mo daw naga-adapt ka lang kang layi, law of the jungle, na layi bla kang kagulangan. Di ay, may wara nagpabakuna, no? Waay nagpabakuna. Ambay lang kung may back-up rin ordinansa sa probinsya, nga kung hindi magbakuna, magpabakuna, dapat ka hindi pag-i-renew sa probinsya. Pero prerogative na ka-gobernador. Ang reklamo dada mo jahay, may pira ka ma-job order sa probinsya, mga kabyanan, nagareklamo, bangad nga ti, para kananda, hindi na magpabakuna mo. Wara, sanda, kuno, ginrenew, sa anda obra ni gobernador. Bay lang. Kundi mo mag-parinyo, problema man. Mapatay mo kundi mo kubra niya na. Another backlash naman niya ka na, dugang buhin boto na. Diyan pagid. Nagwa pagid, ay na social media, nga kung sino kuno ang scholar, kaprobinsya, hindi pag-itao ang scholarship, mga kabyanan, kung hindi magpa-bakuna. Hita mo man. Sobra rin sin ka nag-chat kinatan, todran. Ang nagkoon ka nagreklamo, ano diyaman nga klase plastada naman. Baklas nas political career. May pagid nga nagareklamo. Sa ospital, guro dyan nga empleyado at na no, basahan ko bla. Ang anda ko no, ano tawag na kanya, may anda dyan nga terminolohiya. Ang anda ko no is RA, Special Rest Allowance, waay gyapon man matao. Ang kon kang ibang chat, anda tura gyapon marilis. Basi gamitan da pa seleksyon. Nauna ba nung kinanglanan niya tao ang diyang hazard pay? Amo diyang another term kang hazard pay. Special Rest Allowance. Tiga taya kagli kakabuhi mo dyan. Hindi paranda ma-release mga kabiyanan ang kantidad parak ni mo. Kasi rin ng power ni siyo dyan, hindi na masabat. Mga sabat-sabat nga rayo sa tigibla. Una-una ang diyang mataho, kung gareklamo, ako pati mga kabiyanan, nga hindi na magreklamo, bagad gusto na lang magreklamo. Kung gareklamo, nagyatuod dyan mga kabiyanan,
kag hindi pwede nga himuon dalang dya urat na sanda kag interest politika. Para sa scholars, budgeted na nan, iwanan mo kwarta, ibalik sa general fund kung hindi mo pag-release. Una-una, makabataan ka dyan ng eskwela, skuliyo, ura gagto sa eskwelahan, diyan ka kurubang sa balay na. No? Let the school will require kang ginatawag vaccination mga kabyanan. Ha? Kagbutang ta, kung hindi kidman man bi kung hindi kidman bi na magpabakuna ang bata, hay tabuan bi karon nga ang bakuna nga ginabakuna nyo kag available sa inyo vaccination program, hindi na nagustuhan. Hay ang mga OFW lad, hindi na magbaton kang Sinovac kag iba nga bulong vaccine. Kundi dapat Pfizer gid kag Moderna, US made. Ang mga iba nga pungsod nga prasmi mag-apply ka OFW, batuno naman kamo kung amo dia ay nga klase brand ang inyo nga gamiton. Na kung iba nga brand, hindi kamo gyapon pwede kasulod sa amon pungsod as OFW. It demonstrate of what? Nga siyudon, ibang pungsod, tik na mataarang na rin hindi magamit banwa ka ibang bulong kag baksin. No? Now, pariya sa panghindi kang iba nga mga nasyon nga magbaton kang OFW, kung bakit ti amo diyang gina-require nanda nga bulong gingamit mo, ti ang mga Pinoy, ura kita tingin matarang magamit kay mga brand. Total may brand man iba. Dapat mangin available ang tanan nga brand. Papilian ang tao kung diin magamit. Ano gamiton? Hay may iba banwaman nga mga baksin nga totoo laman man hindi banwa mag-angay sa kung ano may blatian ang tao. Kag bangad hindi mag-angay, hindi mangin, kung baga hindi magsentro ng yung titer na. Gatuhaw ang ginatawag side effect kag it will lead sa kamatayan kag sa katao mga kabyanan. Diblang Department of Health nagsunod taton sa iba nga pungsod. Iti gagamit na taton dya basta nga okay ang ibang pungsod gamit man taton. Hay may side effect to sa ibang pungsod ang diyang AstraZeneca. Ang Department of Health mismo nag-cancel, nagbawal sa paggamit ng AstraZeneca nga vaccine ragya sa aton pungsod. It means ang aton recommendation og nga magamit sa mo kajay wala ta natun-an. Kung tagani ang mga pumuluyo tlad total may social media daw tuliid pandaban wag na patigayon kag ginahimo nga research compare sa agency natin nga gobyerno kung ano angay nga vaccine gamiton ta. Kag may piraman nga di kakaso nga nagpag-inject lang mga bayanan ang ibang mga kaso lang may blatian. Nagpa-inject lang ura ti may blatian tuod pero ti daw wara banwa ti mihay kag mihoy nga mapatay pagkaaga. Pagkatapos lang nga nabakunahan nagkaramatay. Kag amurya ang hindi ma-explain kang aton taga Department of Health. Why? Basta nga dalang maan safe priya. But nagtuon kita kang aton. Kaya aton at na naman an nga ti ginhimo rin katang ibang masyon. Siguro mas knowledgeable sa enough kung andat ginhimo daran. That's why nga ti for us makambal taman nga it's safe to be used. But wala pati pagtuon bisan lang ginhimo kang bulong nga ang bulong nga ginhimo da ang vaccine ginhimo da makaabig bala nga fully develop gin angay blara gin match blara sa tanan nga tao nga nagasuprer kang lain-lain nga mga blatian gin match blara gin clinical trial blara sa tanan-tanan karon nga blatian whatever side effects ang matao na waay gid banwa. Hindi malas ka lang kung
ang imo ginabatyag. Bangat sa gustuhan ng gobyerno nga magpapakuna, hindi ka magpapakuna. Ha? Balaan ka kaskalarsip. Ka-provincial government, sino nagmando? Si Gob. Karon, ang pagpatit lang nga safe. Kung may heart problem, di mo karon, kag hindi mag-angay ni mo, hinapo ka karon, ni patay ka. Ha? The provincial government can guarantee us of your death. Ha? Makabiyanan? Ang mabulong available din, di pag ni mag-angay sa mga blatiang tao ya. To be frank. Ha? Sino ang magagarantiyak ninyo dyan nga ginton anak mayan? Ay binaton tablang tanan-tanan. Ha? Although nga ti isolated cases bala niya nakaramatay, matapos na bakunahan, kag hindi taman kahambal nga, ay, nobody man makakonfirm nga kinamatyan da ang vaccine nga ran. But matingala ka lang, daura miya gani ko na disgrasya ka, tinadisgrasya mo. Kapon, mayan pa man ra, gani na disgrasya mo, kung ipatay. Ganin ti, ura man madisgrasya. Nagpapakuna lang. Ura man ti plantadaan, nga sunod adlaw patay. Nagturog mo lang, gulpiada lang. Ura arbanwa. Hay nag-uhot lang daghana pagkatapos na makunahan. No? Wala man banwara na ganimunstra nga kung hindi magpabakuna ang taho sa available nga baksin ta, hindi ta na ginasupil tang gobyerno. Sometimes, ang kinamatara mo sa pagpili kung ano nga klase kang baksin, why na? Ti karon nga available sa Antiki, sa Inubak. Kung may magindi, bi ka sa Inubak. Ha? Hay available lang karon sa Inubak, bi karon dyan baksin. Hindi mo pagtao scholarship kang saan ka nag-eskwela. Ha? Walang garantiyahan ni Dr. Sok Abira. Bisan si gobernador gani kadyaw rakmaan ko ni piktok sa Inubak dya sa tanan-tanan nga may blatian. Wala ko kilala ni gob tanan-tanan nga blatian nga tao sa Antiking na supreraw. Ha? Hay karon kung may heart problem ka. Hay kuon kay iba nagpabakuna nga nami kani anda immune system. Hinapo ko ba? Ay ti nagdugang banwang imo virus lawas mo. Hay iba nga vaccine like Sinovac ka. Patay nga virus na banwangin butang dyan. Oh. Te ang reaksyon sa lawas ba, hindi mo lagi mamanan. Eh, kung itaki, lagi timos ta, tagipusoon mo, patay ka, oh. You see? Kung aros pala nga dirad, kung sarangan, tadya may aton, tagsa-tagsa ka personal doktor. Kaya ang doktor, ta patunon, ta dok, mapapakuna ko. Ang dyan available nga bakuna karon pwede dyan sa ginabatyag ko. Why? Di taksarang mo. That's why, mapati ka lang magpabakuna, bisan ura pag ina-diagnose ka doktor, because this is the imposition now of the government. Without knowing kang gobyerno, kung ano ginabatyag ang tao. Wala, ang gapakuna dyan ba, mangkot kang detalye kung madiscuss na nimo kung hambalan mo nga mo dyan ginabatyag ko doko. Diyang medical history ko, pag-abot mo sa vaccination center, ti bakunahan na lang ka. Without knowing of your medical background, ano ang ginasoprer mo nga blatian? Karong garantiyahan, di ka tawaan kang scholarship? Because nga, hindi ka magpabakuna, ka available na nga vaccine? Nga mo malarang sara? Haiti, limitado mo lang man banwa ang ginhimo ng clinical trial, antes naging formulate niya, nga mga blatian kung bala, urat sa inipik. Ang iba ito nga blatian, may dyan ibang blatian nga uragin sa iba mo. Pasbi sa siyan katao, amo lang sa katao, may blatian nga mo karan, kag wala nang dato ginimuan ka clinical trial. Pag-apply mo ka bulong, pag iturok ka mo, hindi mag-match. O, kung di patay ka, hay wala man tibulong, o kung vaccine nga fully developed. Actually, ang mga tao nga dya karon nagaturok lang, kag naga-standby lang dyan sa balayda. Morya nga nagatuon, what is very good nga vaccine para kananda. Sometimes kani,
ang mga tao nga nag-rely na sa social media nga tuon about sa medical nanda banwa nga problema, mas knowledgeable pa hindi hamak sa doktor nga nag-practice. Na ang isyu nagyak dya is amo dyan. Butang lang ti abi, wala ti right mga tao nga magpili kung ano anda gusto nga burong. No? Ti mambalang probinsya. Ha? Mga kabyanan nga ti, amo lang ragin tao man ka national government. Ang ura kita ti ate kung lingan na baksit. Ti din rin to ang ginbakal nyo to, gin-budget nyo to. Di ba nagparte ni Sera Provincia katong pirak milyon? 61 milyon. Agad hay, mabakal ang probinsya kang kaugalingan nga baksin. O, di ba kamo na kambal ka na ko na? Wala pa na nagtag ang provincial government or wala pa na nagtag ang national government. No? Paano ron to? Di rin to nagagto ang 61 milyon. Ha? Hinambal nyo to, di ba? Kamu to nagambal. May ginaprubahan sa ngunyan panalwigan 61 million pesos intended sa purchase kang baksin. Oh. Pwede ito amuto ibakal nyo sa kabaksin nga hindi available sa antike nga ginatautan na lang solely kang national government. So that ang antikinyos pwede lang raad ang atin lang makapili kundi inta na magpabakuna. Kung magpapakuna tana sa Sinobacti, okay lang. Pero kung lang mataho, tanaw karon nga may mga sakit karon nga nagahambal sa pangbakuna nga amo diyang sakit ko ay. Kag sa pagtuon namon, daw hindi angay diya kanaken na may history sa amo diay nga lugar. Hindi angay kanaken ang amo diyang klase ka baksin. Hindi ta pwede karon kadiman. Karon piliton nyo lang tao karon magamit magpabakuna sa sagabran. Ha? Kag kung hindi magpabakuna, hindi nyo pag-release ang scholarship. My goodness. Di pa man kuton to sinirustay. Tana man permi gambal dya about righteous leadership. Gambal lang permi righteous leadership. Pura man naguntat panguntrata ng gobyerno. Ha? Ano ang gusto na i-apply? Ihambal? Ipabutyag natin? Huwag ta nagapuntrata? Amo malarisyo ka na? Ha? Hindi naman direkta masabat ang isyo ka na. Ha? Ang binutig lali ko na, tanaban, wa mo ginahambal na. Nga waay tanati ka pagkontrata. Sino magpati nga ura? Kapanago. Sa lisensya kay ba? You see? Hayang tao gahambal, mga trabahador da, sino ga swildog ninyo, pamilya ni Dimusta. Ha? Kung righteous na urakot dapat itago sa transaksyon mo, dealings mo sa government. Clear, black and white. Ha? You can talk to us, pero hindi pagdugangi ang binutig. Because, we demand from you to be true. Hindi pag-rectify ang error by committing another butig sa pagambal nga waay kaga-engage sa pangontrata nga illegal kag immoral. And will tell us that you are always with the righteous governance. Ha? Oras sa pagpalagad alas 9:09 sa atin nga palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita, mga pinalangga nga mga tagparamati. Gaimaw dya ang Carl's Aggregate Supply. Rigyan na sa tubangan kag antiko. Kung gusto nyo sa Facebook Live viewers na, thank you gina.